magtugon kung unsa ning Babylonia. Baka. Sige. Okay. Yes. Ano yung Babylonia? Okay. Ano yung Unsa man diha? Og sila mutindog nga magpaantaw sa kalisan sa iyang pagantos nagaingon. Alaot, ikaw nga bantugang syudad, ikaw nga gamahanang syudad, Babylonia. Agoy! Ano yun? Ano kung batok kanimo? Kani Babylonia, ano ma? Dako kayo! Dako kayo sa labuhan! Abang issue about Babylonia o San Pedro na ato sa Roma? Babylonia may mga Yun mo karon na ang Babylonia pagano? Walang gitawag og kanang Roma nga gitawag og pagano. Wa gyud na hitabuan nato sa na. So ang Babylonia mauna ang gingharian sa kalibutan kay pagano god. Di ba? San Juan mismo gipadayon gihapon. Sa na to. Si 15. Pangina ba mo nga estudyante? Unya gipabigot sa kapitong anghel ang iyang trompeta. May singgit dito sa langit nga mingon. Ang gingharian sa kalibutan nahimo ng gingharian sa atong Ginoo o sa iyang Kristo. wala may... Wala man nakakita! Pero man nakapalita pag siya raya. Balik ko na ko ha. Sa unang siglo ang nasod na Roma. Ano ba lagi mo? Sabi mo ba? Sa unang siglo ang nasod na Roma pagano. Mga bitaw giwalihan sa mga apostol. Si San Pedro mismo naabot dito aron pagwali. O niya ingon po sa San Pablo, kamo nga taga-Roma gitawag sa Diyos. So kanang kiingon nga mga Romano dinhaan nag-refer kiingon ninyo nga ang Babylonia ng bigaon refer na sa nasod na Romano dili sa pagtuo nga mga Romano Katoliko. Ayaw sa Paminaw karon. Pila katuig ang battle sa mga Kristiyano against sa mga paganong Romano. Kabalo mo o wala? Awa po ni kabalo. Wala kabalo. Ang battle sa mga Kristiyano against sa mga pagano nidul ang 300 katuig. Humana ang pagsulat sa Biblia. So, ang conversion sa Romanong pagano sa pagka-Kristiyano nahitabo na after Constantine. Mao nang kimo sa akong gibasa kanina na ang kingharian sa kalibutan nahimong kingharian sa Dios. Gawas man mo ana, diskusyon mo kaya. Wala. Ngano man, nga niala siya nga ang Roma, anong sukuman siya nga babaeng bigaon. Kaya ang mga tao dito nakasimba sa mga Diyos-Diyos na binuhat sa tao. Maunahin. Isa na nagsundo ka na ron. Kami. It does not follow. Ano man, na ay mga nakasimba nakatupag-ipoto pero dili mga pagano. Example, kinsa man, mga Hudyo mismo. Nagsimba sila sa altar sa Jerusalem, nakatupag-ipoto. Sayo sa paminaw sa mo. Pangkalalitan, Josue Kapitulo 7, versikulo 6. Si Josue
may hapa, ni simba, nag-atubang sa arka sa kapanima sa lagi-lagi, lagi ipahit ninyo kayo. Paminaw. Ipahit ninyo kayo. Gusto kayo mo, naamoy tawag ka ng interes sa pangatapit. Hindi mo kabalong minaw ba? Paminaw. Niya. Balik ko na to ha. Dili ang tanan nagsimba, nag-atubag larawan, pagano na. Kaya papaminaw siya. Ang yawa o si Kristo nag-istorya, ang demonyo naghilom to. Kaya hindi ka maghilom. Martas na ba? Pagkaniya. Sige. Again. Dili ang tanan nagsimba, nag-atubang sa larawan, pagano na. Kaya ang mga Hudyo magsimba kaniya ito, makatubang dagdibuto. Katong arka sa kasabutan, diin dito gibutang ang kasabutan sa Diyos. Naiributos kinabindo kabuo. Ang templo, Diyos, Kronikas 3 sa Ischis, o 1 Hari, Kapitulo 11, 11, versikulo tawag ini nga, 13 hangtod sa 14, wala masayo pa. Okay. So karon, na ay mga ributo na, wala ko nabasa. Okay nga. So balik ta. So pili nagpasabot na magsimba ka magatubag ributo pagano ka na. Kanang Romano, kani ato nga di pa Kristiyano, ang ilang pagsimba sa ilang mga ributo, ilang Diyos. Mo nang kitawag og Diyos kay pili tinuod nga Diyos. Karon, ang mga Hudyo kani ato nagatubang sa larawan nagsimba, wa man sila makilang nga Diyos tong larawan. So therefore, katong larawan o ributo dili to Diyos. Kumusta man ang Iglesia Katolika? Nag-ilabang Iglesia Katolika na larawan Diyos? Wala. Ang gisultis pagtong Katoliko, now this is the Catholic faith. We worship one God. Wala ingon nga, we worship many gods including the image of statues. So nagpatang-putang mo. Lain pa. Mo dito magsimba ni, ang mahanamo na akas langit. Di ka mo ingon nga, ang mahanamo gilansang kas larawan. Bitaw. Nga naman, tungkol kay ang Diyos sa giilas Katoliko, di ng riboto. Pero ano na ang riboto, kaya nagpadayag ka na sa presensya ni Kristo, kay mong Kristo, dahil sa 7 Diyos anuan, ang nagpasidog ka ninyo, nagpasidurog ka na ko. So mga anak mga riboto, dili ingon na Diyos sila, kung dili nagpadayag na nagpasidog ka na sa mga tao sa Diyos, na naay koneksyon kang Kristo. So kanang inyong gibasa nga, Diyos, may labot Romano Katoliko, ano? Bitaw.